Mga igsoon, mayong adlaw kaninyong tanan, aduna lang ko'y ipadayag sigon sa gipaday sa ako sa Ginoo mga igsoon, may tuod nini nga pulong sa Juan 10:30. Ako lang ning dugang pasabot usab nini kung sa gid ang dugang pa nga ipasabot bahin nini o sigon usab sa atong mabasa usab sa kasulatan, kay mao man gini ang atong sumbanan, di ba? Ang kasulatan ug ang espiritu, kay maunsa man ang pulong kung wala espiritu. Muna mga igsoon, ako kining ipaabot usab sigon sa tumabasa nga matagaan usab kini siya pagtagad usab, no? Sigon usab nga nagatuo nag-alagad sa Ginoo, kaya aduna man tay nagkalain-lain nga mga hiyas lugar o kaalam nga gihatag sa Ginoo sa tuwa, na aduna po'y gihatag kanako nga hiyas sa Ginoo bahin usab sa pagpasabot usab nini. Una mga igsoon, akong basahon ang kining giingon sa Juan 10:30 kung giunsa ni sa pagpatuman, no, nga ngadto sa mga katawan nga nagatuo sa Dios. Ingon sa diri, ako ug amahan usara, kining giingon sa Juan 10:30. Sa akong pagpangayo sa Ginoo nini mga igsoon bahin sa pagpadayag usab nini kung unsaon sa pagpatuman ini, sigon sa akong gihatag sa Ginoo kanako nga kahibalo, sigon usab sa pagpasabot usab nini, nag-ingon siya, ako ug ang amahan usara. Mga igsoon, dili kini ingon sa pinaagi sa ilang pagka-Dios nga usara sila sa ilang pagka-Dios, kay ang amahan ug anak Dios naman sila daan. Muna nga ang gibot-bot ipasabot nini sa Ginoo nga ako ug amahan usara diya sa ilang mga buhat, di ba? Kung atong basahon diri sa Juan 10:38, nag-ingon siya diri, apan kun mao man kini nan bisan kun dili kamo mutuo kanako, tuoy ninyo ang mga buhat aron kamo mahibalo og makasabot nga ang amahan aniya kanako og ako anaa sa amahan, nga pinaagi sa ilang buhat day mga igsoon nga kung unsa ang naa sa anak mausab ang naa sa amahan, di ba? Muna ko atong tuon diri sa 5:19, ingon siya diri, og si Jesus miingon kanila, sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo nga walay bisan unsa nga arang mabuhat sa anak sa iyang kaugalingon kababuton gawas lamang sa iyang makita nga ginabuhat sa amahan, kay bisan unsa ginabuhat sa amahan ginabuhat usab kana sa anak sa samang paagi. Mabot ipasabot mga igsoon, dili di siya sa ilang pagadios ang ilang pagausa, kundili pinaagi di sa ilang mga buhat. Karon mga igsoon, karon aduna koy dili po nimo matawag nga ang amahan usara, ang Dios usara sila, kay nginoman naa may mabasa usab nga ang amahan Dios, no? Atong basahon mga igsoon diri sa Deuteronomio 18, ingon siya diri nga 18 city, no? 18 city, unya mag-alagad siya sa ngalan ni Jehova nga iyang Dios. Ingon man ang tanan niyang mga igsoon nga lalaki nga mga libyanhon og nagtindog dito sa tubangan ni Jehova. Buti pasabot mga igsoon nga bisan pa gid ang amahan Dios gid siya, kay naman ingon man siya nga unya mag-alagad siya sa ngalan ni Jehova nga iyang Dios. Buti pasabot mga igsoon nga ang bisan pa gadi ang amahan Dios, muna nga dili gid ta makaingon nga usara sila sa ilang pagka-Dios, kay naman kung basahon pa nimo diri sa Sophonias 1 city, ingon siya diri sa Sophonias 1 city nga igsoon city, ingon siya diri, maghilom ka sa presensya sa Ginoong Jehova, kay ang adlaw ni Jehova ani ana, kay si Jehova nag-andam og og usa ka halad nga iyang gigahin ang iyang dinapit, no? Ingon siya diri, maghilom ka sa presensya sa Ginoong ni Jehova. Buti pasabot nga bisan pa gid ang amahan Dios. Muna mga igsoon, kung ato kay siyang adtuon diri sa Lucas usab may tungod sa anak, ingon siya diri sa Lucas 18 nga bisan ang anak Dios usab, di ba? Muna nga atong tan-awon diri, ingon siya diri sa Lucas 18
41 paingon ni siya sa 43. Ingon siya diri, og unsa bay buot mong buhaton ko alang kanimo, siya mitubag, Ginoo nga makakita unta ako, no? Og si Jesus miingon kaniya, makakita ka na, ang imong pagsalig nakapaayo kanimo. Og diha siya nakakita na, og kaniya mikuyog siya nga nagdaig sa Dios. Og ang tanan mga tao sa ilang pagkakita nini na nagdalayg sa Dios. Mo sa mga igsoon, ang ilang gidaig mao si Jesus, kay nga naman si Jesus ilang giisip nga Ginoo. Buti pasabot mga igsoon, dili lang di ay nga ang amahan og anak usaras sa ilang pagkadios, kundi diya sa mga buhat og ayang giingon diri nga sa ilang pagkadios mga igsoon, kay ang Aman Dios, ang anak Dios, di ba? Kung atong basahon usab sa espiritu, ang espiritu usab mga igsoon Dios usab. Atong basahon diri sa 2 Korinto 3:17. Ingon siya diri, karon ang Ginoo mao ang espiritu, og diin gani ang espiritu sa Ginoo, ana usab di ang kagawasan. Busa mga igsoon, bisan pa gid ang Espiritu Santo, mga igsoon, Dios usab, Ginoo usab. Muna mga igsoon, dili ta makaingon nga ingon diri sa Juan 10:30 nga ang aton Dios usara. Ang aton Dios mga igsoon, sigon sa itong mabasa, tulo sila sa ilang pagka-Dios. Tulo sila, Amahan Dios, Anak Dios, Espiritu Dios usab mga igsoon. Mo na nga ingon pa sa ni Kristo diri sa iyang giingon diri sa Juan 10:30, dili sa ilang pagka-Dios mga igsoon, kay Dios naman silang daan. Ang iyang gibot ipasabot diri, ako nga man usara sa ilang buhat mga igsoon, ako kamong saysayan may tungod unsa usab ang buhat sa anak ug unsa usab ang buhat sa amahan kaniadtong panahon, di ba? Panahon sa amahan nausab siya mga buhat usab sama si gihimo ni Kristo. Sige mga igsoon, atoon diri sa panahon ni Abraham. May igsoon, adunay diri sa panahon ni Abraham sa Genesis 18, no? Adunay siya giingon diri sa Juan Genesis 18, mga igsoon, adunay siya giingon diri nga sa uno tamang igsoon na magsugod. Ako basahon na. Yung siya diri, og si Jehovah mitunga kang Abraham sa kakahuyan sa Mamre, no? Si Jehovah, bet ibasabot mga igsoon ang ang Dios nga sa naglingkod siya sa pultahan sa iyang balong-balong sa init sa adlaw, no? Og gihayat niya ang iyang mga mata og mitan-aw siya og ania karon ang tutulo ka lalaki nga nagtindog sa tubangan niya, og sa iyang pagkakita kanila midalagan siya gikan sa pultahan sa iyang balong-balong, sa pagtagbo kanila og miyokbo siya sa iyang kaugalingong yuta. Sa 3, og miingon siya, Ginoo, kung karon hingkaplagan ko ang grasya sa imong atubangan, akong ginapa liupo kanimo nga dili mo pagsayloan ang imong ulipon. Buti pasabot mga igsoon, bisan pwede ang amahan naglakaw gyapon siya mga igsoon diri sa kalibutan, no? Naagi po siya mga tulmanon usab nga iyang gipatuman usab diri sa kalibutan. Kay sa panahon pa ni Abraham, samtang naglingkod si Abraham sa iyang balong-balong, nakita niya ang Dios mga igsoon dito sa ilalom sa kahoy sa Mamre nga nagpahulay. Buti pasabot mga igsoon, naglakaw gyapon di ay ang amahan usab. Kung unsa ang gibuhat sa anak, mausab sa amahan di ay mga igsoon. Ani karon mga igsoon, akong padayonon nga ako na lang isamari mga igsoon, ha, kay taas magistanan siya kung ako siyang basahon na ako na lang din mulukso na lang din ko dayon. Ingon siya diri nga sa pagkatapos nga gipakaon ko inyo, kung inyo bagison kung mayo ko inyo na lang basahon, amo na lang mo basa usab. Ingon siya diri nga samtang naghikay si Abraham mga igsoon nga aron iandam niya sa amahan nga ipakaon usab uban sa duha ka manulunda, ang iyang kauban nato mga igsoon, ang Dios, ang amahan si Jehovah og ang duha ka manulunda. Kay nga namang igsoon, sigon sa itong mabasa diri, ingon siya diri sa 3, ako lang balikon mga igsoon, og miingon siya, Ginoo, kung karon hingkaplagan ko ang grasya sa imong atubangan. Buti pasabot mga igsoon, sa imong atubangan siya ra gyud nga Dios nga giilan ni Abraham. Pero ang kining duha mga igsoon, mga manulunda ni ang iyang kauban. Muna karon, muna nga aduna sila baga-atuan. Dito lang sila ni pahulay sa ilalom sa kahoy sa Mamre, diya sa
dito sa duol sa balay ni Abraham mo nga igsoon mo na nga dito sila moagi unya moadto sila sa Sodoma o sa Gomora kay nga naman mga igsoon kay adunay usa ka nadungog sa Ginoo nga nga istorya nga buot niya dito adtuan akong atong basahon mga igsoon na isa diri ako ang ambakan diri sa 18 ingon siya diri mulugsong ako karon ang amahan ani mga igsoon mo ning-ingon mulugsong ako karon ug tan-awon ko kung nahuman bagayod nila ang ilang bulaton no sumala sa singgit nga miabot kanako ug kung wala mahibaluan kora buti pasabot mga igsoon iya pang adtuan aron mabal-an niya kung unsa ang nahitabo didto muna ang kapanayon unya ang mga tao mitipas gikan dito og nagpaingon sa Sodoma apan si Abraham nagtindog pa sa tubangan ni Jehova mga igsoon no ako na lang i-shortcut mga igsoon kung kay taas makin ko ako pa siyang isamari no og si Abraham mitubag og miingon aniya karon ako nangako sa pagsulti sa akong Ginoo bisan ako nga abog og abo lamang tingali ka ang kalimaan nga mga matarong makulangan og 5 no muni gihanyo ni Abraham sa Ginoo sa amahan nga kung mahimo dili niya laglagon ang Sodoma o Gomora mga igsoon no buti pasabot mga igsoon nga bisan pag di ay ang amahan naagyapon siya mga bulaton sama sa gihimo sa anak mga igsoon no nga naglakaw gyapon siya sige atong padayonon muna mga igsoon nga pag-abot na diri dayon ako na lang i-shortcut diri sa Genesis 19 uno paingon sa 2 ingon siya diri og miabot ang duha ka mga manulunda dito sa Sodoma sa pagkahapon na katong kauban sa Ginoo mga igsoon katong tulo man to sila ang amahan ug ang duha ka manulunda mao ni sila mga igsoon nga niabot na sa Sodoma o sa Gomora no karon ingon siya diri og miabot ang duha ka mga manulunda dito sa Sodoma sa pagkahapon na og si Lot naglingkod sa gangaan sa Sodoma og sila hingkit-an ni Lot og mitindog siya sa pagdawat nila og mihapa siya sa yuta og miingon siya busa karon mga Ginoo no si Lot mo ingon nga mga Ginoo pero dili ni sila mo ang Dios mga igsoon gitawag lang sila Ginoo tungod kay labaw man sila sa tao kay usab man sila ka mga manulunda karon ingon siya diri og mopabilin kamo sa tibuok nga gabii og ang manghimasa kamo sa inyong mga tiil og sa pagabuntag managpangaon kamo og managpadayon sa inyong paglakaw og sila mitubag dili kay sa dalan lamang mopawlay kami sa tibuok nga gabii mo na mga igsoon usa din nga gisugo sa Ginoo nga padtuan si Lot mga igsoon aron ang iyang pamilya maluwas no ang iyang anak ani mo manggid na naluwas manggid gisaggaw sila sa manulunda apan si Lot ug si Abraham mo gitoy nagdagan no ug ang iyang asawa nimong asin karon mga igsoon atong balikan dito sa dirita sa mga igsoon dirita sa Numeros adunay giingon mga igsoon kung bisan pagali si Balaam mga igsoon naagyapon ang Ginoo nakigsulti gyapon sa iya mga igsoon sa literal nga isip sa katao kay ang Dios man gud nato mga igsoon tao man gud siya no na lalang lang siya lang Dios lang siya tungod sa kining pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo mga igsoon no ang aton Dios mga igsoon sama sa giingon nga siya tao no muna nga sa diya nga pamagi mga igsoon atong basahon ng kinabuhi ni Balaam kung ang Ginoo gyapon mo'y nag literal ba nga nakigsulti gid sa iya minsan dinhi og miani ang Dios kang Balaam diri sa Números 22:9 no ingon sa diri og miani ang Dios kang Balaam og miingon unsa ba kini nga ang mga tao nga ana uban kanimo og diri sa Dios og si Balaam mitubag sa Dios si Balak ang anak nga lalaki ni Sipor
nga hari sa Moab nagpadala kanako nga nag-ingon aniya karon kining katawhan nga minggula gikan sa Ehipto minglukop no minglukop sa naong sa yuta karon umari ka og tungluha sila sa akong kanako basin na lamang ako makahimo sa pagig-away bato kanila og sa pagpahawa kanila muna og miingon ang Dios kang Balaam dili ka mag-uban kanila dili ka magtunglo sa katawhan kay gipanalanginanan sila buti pasabot mga igsoon literal gid mga igsoon nga ang Dios nakigsulti kang Balaam sama kang Jesus Christ mga igsoon nga literal gid siya sulti sa mga tao muna ang amahan usab di ay mausab disim gyapon mga igsoon sumala sa atong basahon sa kinabuhi ni sa atong balikan sa Genesis mga igsoon ni Genesis ni Jacob no atong basahon mga igsoon sama sige ingon diri sa Genesis 32:24 ta paingon sa 32 mga igsoon akong basahon na kung unsa ang nasulat nini ingon siya diri og nahabilin si Jacob nga nag-inusara og may nakigbugno kaniya nga usa ka tawo hangtod magbanag-banag sa adlaw 25 og sa pagkakita nini nga siya dili makabuntog kaniya gipislip niya ang iyang piyak-piyak sa iyang balat-ang og nalisa ang balat-ang ni Jacob sa diya nga siya na nagabugno pa kaniya og siya miingon buhii ako kay na mahayag-hayag na apan mitubag kaniya si Jacob dili ko ikaw buhian hangtod nga ako panalanginan mo 27 og siya nangutana kaniya kinsa imong ngalan og mitubag si Jacob o mitubag si Jacob og siya miingon dili ka na pagahinganlan nga si Jacob kundili Israel kay nakigbugno ka sa Dios og sa tao og nakabuntog ka mga igsoon kung inyo kayo maplando nga mission literal mga igsoon nga nakigbugno si Jacob sa amahan sa Dios mga igsoon no sumala sa giingon diri sa 19 og nangutana kaniya si Jacob og miingon ginaampo ko kanimo buti pasabot mga igsoon Dios gid siya kay ginaampo man no nga ipahayag mo kanako ang imong ngalan apan siya mitubag kay nganong nangutana ka sa akong ngalan og siya gipanalanginan niya didto buti pasabot mga igsoon walay bisan kinsa nga makapanalangin gawa sa Dios mga igsoon mo ingon sa 30 og gihinganlan ni Jacob no kadtong dapita nga pinil kay matod niya nakita ko ang Dios sa naong og naluwas ang akong kinabuhi buti pasabot mga igsoon siya ang giingon diri nga nakita niya ang Dios sa naong og wala siya namatay buti pasabot mga igsoon Dios gid ang iyang gikabugno no Dios gid siya mga igsoon ang amahan nga Dios gid mo ang iyang gikabugno muna mga igsoon ato kayo mapalandungan dili gid sila matawag nga usara nga sa ilang pagka-Dios kay naman ang buhat sa amahan disim sa buhat sa anak di ba maura ang ilang mga buhat mga igsoon mo nang dita makaingon nga usara ang aton Dios kun dili ang aton Dios tulo sikon sa tong mabasa sa kasulatan mo nang giingon mga igsoon nga usara ang amahan ug anak usara dili pinaagi sa ilang pagka-Dios kun dili pinaagi sa ilang buhat usara sila sa buhat mga igsoon mo na nga mo ning dugang ko pasabot mga igsoon may tungod sa Juan 10:30 ug ako pang idugangan mga igsoon nganong ang ilang pagka-Dios sumala sa sigon sa pagsabot mga igsoon dili ingon nga sila sa ilang pagka Dios usara kay ngano man kung atong basahon ang Biblia mga igsoon diri sa Juan mga igsoon dili matawag nga sila usara pagka Dios kay ngano man duha man sila ka persona duha man sila diri sa 5:26 sa Juan atong basahon mga igsoon kay maingon nga ang amahan may kinabuhi diya sa iyang kaugalingon maingon man gitugot niya sa anak ang pagkabaton usab o kinabuhi diya sa iyang kaugalingon buti pasabot mga igsoon aduna sila'y matag usa nga kinabuhi ang amahan adunay kaugalingon niyang kinabuhi ang anak mao gyapon aduna say kaugalingon kinabuhi buti pasabot mga igsoon dili gi sila matawag nga usara sila pagka-Dios kun dili duha sila sa ilang pagka-Dios mga igsoon kay naman sa ilang pagka-persona duha man sila ang amahan adunay kaugalingon kinabuhi ang anak usab pay kaugalingon usab kang kinabuhi buti pasabot mga igsoon dili sila
mahimong usa kundi duha gid sila mga igsoon sa ilang pagka-Dios. Muna mga igsoon, sigon sa itong mabasa nga ang amahan adunay kaugalingong kinabuhi ug ang anak usab may usab kaugalingong kinabuhi. Muna mga igsoon nga dili gini mo sila matawag nga usara ang ilang pagka-Dios kundi duha gid sila mga igsoon. Kay nga naman ang amahan persona, di ba? Tao. Ang anak disim gyapon mga igsoon, tao. Pero ang espiritu mga igsoon dili gini mo matawag nga persona o dili gini mo matawag siya nga Trinity. Kay nga naman mga igsoon ang espiritu sama sa usa ka hangin, dili siya matawag ng persona. Pero ang amahan ug anak persona gid sila, no? Sigon sa tumabasa mo na mga igsoon, no, mo na nga ang ilang pagka Dios mga igsoon duha gid sila. Ang ilang pagka-Dios diya sa pagka-persona, sa ilang pagka-persona. Pero diya sa espiritu mga igsoon, ang Espiritu Santo gahom sa amahan, gahom usab sa anak, di ba? Mo na nga ang amahan nagbaton og Espiritu Santo, ang anak usab nagbaton yapon og Espiritu Santo. Mo na mga igsoon nga ang amahan nagbaton og kaugalingon niyang kinabuhi, nagbaton usab ang anak og kaugalingon kinabuhi. Dili gid sila matawag nga usara sa ilang pagka-Dios mga igsoon. Kay daghan ko nadungog mga igsoon nga ang Ginoo usara, dili siya matawag usara kasi kung sa mabasa ang amahan Dios, ang anak Dios, espiritu Dios, di ba? Mo na mga igsoon, mo na nga dugang ko diya kaninyo nga pagpadayag usab bahin aning amahan og anak nga dili ang ilang pagka-Dios nga usa kundi ang ilang mga buhat mo'y usara sa buhat. Ang amahan nagabuhat sama sa gibuhat usab sa anak, di ba mga igsoon? Ug kana lang siguro mga igsoon ug hinaot ug inyong masabtan kung adunay mo mga pangutana, pwede mo comment usab, no? Kay ako man usab kini i-upload mga igsoon aron usab mga pipila usab, aron usab na ay o usab ka ilang na sabtan o usab pod ilang makutlo usab nini bahin usab nini pagpasabot ko. Mo sa mga igsoon, daghang salamat o maayong adlaw sa inyong tanan.